Hi! Maayong hapon! Perting inita pero travel good me going to Barangay Mag-abo. Kaya among bisitahon ang pinakalami nga torta sa tibuok kalibutan. Kaya mga snack mi ron. Pag ang among snack, ang pinakalamian nga torta only here in the municipality of Zamboanguita, particularly Barangay Mag-abo. So atong bisitahan pa mga mother. Una siya, diha mga order og torta. Correct, og pabuang-buang ka pwede kag isugno diha. Dauban ka diha. O di ba, mo siya authentic, original gud mo ni pinakakaraan nga tiga maog torta. Daghan ang nisuhid pero di gyud makuha ang timpla. Kay gikan pa ni silang mga kanunu-nunuan. Kaya ni katuig ti dugay naman kay mo ni karaan sa ay pulama. Nangamatay na ko ng puno ang lubigi kuhaan og kuan tong ikuha ang butong. Amo ni siya walay mugamit ba ni GST dili na. Gamay ra. Dali sila sikreto pero di na ako i-reveal kay mabuking niya ilang negosyo. Kompetensya. Ako ni i-video kay magtukod po kung ako. So naa diya. O di ba? Correct. Wala guna siya bukong ug dahon og saging, mura jud puhunan. Hari-hari na di ba puhunan? Wala ra tugan apil ng harina. Hi Daniel, hi Daniel. So dapat gud isog kas kalayo kay dili ka mo sa bubang og kalayo. Daot imong beauty. So kinahanglan gyud nga naka-training ka og 6 months. Atubang ras kalayo di pa ka ana mo live og trabaho, magatubang ra kas kalayo. Og makapasar na ka, muna na ikaw na tigsugno dis likod. Oh, na imong trabaho. Oh, makapasar kag 6 months, ikaw na tigsugno dis likod og bukong. Muna si mother 6 months na yung certification. After 1 year, ma-promote ka, diri na ka magtangka na ka. Ikaw na itig okay dis ilalom og napagong na ba, naluto na ba. Pero inantigo na ha. Dili pwede og overcook, dili pwede og wala naluto. Dapat ka na insakto lang, tamang-tama ang lasa. After 2 years, kung nakasuga ko na dyan ka sa imong trabaho, muna ni imong trabaho, ikaw na itig packing. So 3 years pa usa jud ka ma-regular with all the benefits SSS, GSIS, PhilHealth. Napa mo sila Card Inc, Dungganon, St. Peter's, kompleto ning ila dire. Pero tuloy trabahante. dili malugi ang negosyo. Kana ilang mga bukong sila ra pigasakana, sila pigabugha. What you laing gasto ila ra gunitan na. Ilang storage room dera. Oh, kinahalang tabunan siya kay ano ka panahon na ron ting langaw. O simple ra kay ang tindahan no. Ingon ani ra ni pero tanan nilang giluto order na daan ayaw ka. Mugaling ni ani ko diri kay basig maapil kong kahalin paswerte di ay. So ako jung usbuno mo ni pinakalami nga torta, inyo ni makaplagan diha sa Barangay Mag-abo at Bangyod sa balay sa akong friendship ang tag-iya sa Buds Sand and Gravel and Construction Supply si Tito Badiding. So yung balay to blue. Di ba ilang negosyo kay wala gatubang this highway. Gatalikod. Pero mahibalo jud ang mga tawo kung asa mo adto mo padulong. Kay kung mangita gali kag kinalamian nga torta, paglabang nimo sa bridge lang na maliga didto. Pero ari jud ka mo sango. Okay magpangita jud kas ilang timpla. Oh. Lahi ning ilang timpla. Unsa kay naas ilang timpla? Muna'y secret. Oh, pero ningon si auntie nga ko gigama ko na siya with love. O di ba? Di pa kapasagad diri no kay kanilang tig
tulag dis ilalong pakang ibunal na ni buang ka ibunal. Wala kay budget na po sila listahan kay ilang violet. Lista sa laman kay wala may budget. Kasi original good aniti unsay pangalan? Bidang? Bidang. Muna siya gadalag Bidang Tortahan. Mga bidang, mga tinang, mga Victoriano, Salustiano. Mga karaan kay ngalan sa Eustaquio, Eustaquia, Pedrito. Pedrito mo na yung mga So the original owner yun. Ang nagsugod good aning negosyo si Lula Bidang. Wala na ron. Doon na cemetery yun. Ato na cemetery. Doon na resurrection. Doon na resurrection. Social siya resurrection. Nakaabot siya sa resurrection. Gihatod po da. Agihatod po di ay siya. Nahatod siya kaya pa may COVID ato nga time. So kani sila mga apo na lang mo. Mga binalayig anak. Binalayig hinablos. Uy, Kung sa ganang hinablos ganiti. sanang di ka nanganak ka. Dili. Diba na? Diba na, panilitan ako gipaang. Galalis. Hindi mas ayliwa ko ba? Di ba ang hinablos is in-law? Dili, uy. Binalay. Ano hinablos, like, kung ako'y anak sa dating one lalaki niya Akong sabot og hinablos kay in-law. Ay, wala pa malamin yun ni siya. Dili di ay. Lahi di ay sa. Bahala okay ra kung hinablos ko. Hey! Pero ayaw ka kani silang tulo virgin. Virgin pa na silang tulo. Wala pa na silang katilag himaya sa langit. Tagpilang buok aniti tagjis. 5. Ano sa amin? 5. Tagpilang buok ani charm. Tagjis. Tagjis. Oh. Siras to kayo. Tagjis ra in tawon. Lami panis pan sa bikiri. Upat sa ni. Hanis ang upat. Idugang ng tekwan. Libangi og tulo. Busy Wala ka na silang yung negosyo. sharpness. Wala na Pero di yung biya sa extra sayon kay budget. maghalob pa man ka, maghalob, Napay-on ng magpatubo ka dito sa likod. No, dagan ng customer pahawa anak ko kanagan na kay customer. Ako niya'y mahalin. Ay. Sila mga kauban mang snack me, kada sila mga gwapa na sila puya-buyag. Mga bayot po, kas arang text dool dayon kay tinggutong bayar. Tinggutong baya kaayo ron. Oh, correct. Asa ka si Jolene Dugi ka? Alam ka ba mga vlogger? apil kasi ating. Pero adungog ka diri. Okay na. Hello nga kay. So lami kay among snack karon. Ang kinalamian nga torta sa Negros Oriental nga makaplagan sa Sambuangita. Only in Sambuangita, in the one and only in Sambuangita. Kung naay bayi-bayi ang bayawan, kung naay budbud sa tanhay, unsay sa shaton. Murag wala man ang sa shaton no. Crabs ila dagao sa ba. Crab shrimp. Dili me sure pero for sure naapon sila ang kaugalingon nga delicacy. Nako idugang sa torta. Pero sa ang torta kay gikuan ni feature ni kita to Corina Sanchez before. ano ko siya diri. Nari siya og kuan Mark Logan. Oh. Ito So, na ilado- contest sa before og the longest Dili torta. siya ga contest dai gag Ay, gagama ra by barangay. For Guinness Book of Record, the longest torta in the world. So di ba ni ani nag mga dagko nga celebrity to document the Yes. process and the making of torta, and take note only in the municipality Makita of siya sa Sambuangita, YouTube ni na po Corina. sa YouTube. Pero mura na ilang factory. Ano rin kata ko? Very simple. Pero always sold out ang ilang torta kasi ang timpla sa ilang torta
kakaiba. Kanaagong kung matilwa nimo magbalik-balik jud ka, pura ka ng kinalamian nga laki nga imong giampo, gidagkutan og kandila day imong nakuha inana kalami ang torta. Alright, maura to siya mga ka-friendship, mang snack na mi. Uy, kinahal na mo kaon kong torta. Okay. Init pa siya dahil. Init pa dahil. Init ka. Init ka ang torta. This is humot kaayo. Diri ko niyo mahibalaan nga lami kung kapagkatimpla. Humot, crispy kay iya nga outside, ang iya nga skin, crispy kaayo niya. Dili siya sunog. Perfect lang siya na pagkaluto. Brownie. Lami niyo sa pares og kape, pang snack, or soft drinks kung wala kape. Anyway, kung naamoy time, just visit the Tortahan of Barangay Mag-Abo. Thank you so much for watching. And don't forget to subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie. And don't forget to click that notification para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Thank you and bye-bye!